Novena sa mahal nga Birhen Maria sulod sa bulan sa Mayo. Tungod sa timaan sa Santa Cruz, sa among mga kaaway, bawion mo kami Ginoong Diyos namo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Akto de kontrisyon, palihog mangluhod. Ginoo kong Hesukristo, Diyos ug taong matuod, magbubuhat ug manunubos ko. Tungod sa pagka-Diyos mo, nahigugma ako kanimo, labi sa nga tanan. Busa nagabasol na ako, tungod sa pagpakasala ko kanimo, ug nagasaad sa pagbalik sa pagpakasala. Kuntabangan ako sa imong Diyos nong grasya, ug sa makagagahom uyamot nga panabang ni Maria Santisima, akong mahigugmaong inahan, nga mao ang akong buot halaran, sa akong mga maayong buhat, sa tibuok namong kinabuhi, ug labi na niining bulan sa Mayo. Amen. Pagampo. O Maria, sa mga santos nga tanan, ug inahan sa labing matahom nga gugma, kami bisan dili takos nga moatubang sa imong pagkahalangdon, tungod sa among mga sala. Nagahapa kami sa imong mga tiil, aron paghalad kanimo sa mga bulak niining bulan sa Mayo, nga gihalad sa Santa Iglesia sa pagpasidungog kanimo. Inahan namong mahigugmaon, kutom niya ng hataas nga trono sa imong himaya, ilingi kanamo kanang imong mga matang maluluyon, nga mao ang kalipay sa langit, ipatik sa among kasing-kasing, ug ipalanog sa among mga dalunggan, ang matamis nga tingog mo, nga makabibihag sa nga tanang nakadungog kaniya. O maaghop uyamot nga Senyora, matuod nga kami ang labing ubos sa tanang nagaalagad kanimo. Apan nagasaad kami karon sa pagpasidungog kanimo, sa dakong kakugi niining tibuok nga bulan sa Mayo. Inahan namong mahigugmaon, kami moanhi sa adlawng tanan, aron sa pagdayeg kanimo, ug paghalad dili lamang sa mga bulak sa among tanaman, kundi usab sa bulak sa kasing-kasing, nga mao ang mga maayong buhat. Milaom kami sa imong mahinuklogon nga kasing-kasing, nga imong dawaton kining ubos nga halad, ug idangat mo kami sa imong Diyos nong anak, sa mga grasya nga among pangayoon, nga labing mahiangay sa imong himaya, ug kaayuhan sa among kalag. Amen. Paghalad sa atong tibuok nga kaugalingon kang Maria Santisima. O inahan sa Dios ug inahan usab namo, ibubo ang imong panalangin nga langit nun, sa tibuok Santa Iglesia, sa halangdong pangulo niya, mga kaparian, ug sa tanan nga nagasaulog kanimo, ug hatagi ang mga matarong sa pagkanunay nga paglakat sa dalan sa katarungan. Kabiga ang mga makasasala, tabangi ang mga kalag sa purgatorio. Ipadala ang imong panalangin sa among mga ginikanan, kaubanan, mga abyan, ug sa among yutang na tawhan. O Senyora, ihalad karon namo kining ang tibuok namong kaugalingon, kalag ug lawas, galamhan ug balatian. Dawata hinigugma namong inahan, kining among halad, ug dad-a sa halangdong trono sa mga kaayuhan sa among kalag ug lawas. Amen. Palihog manglingkod. Paghalad sa letra diha sa pulong nga Ave. Ave Maria, labing putli ka, walay salagi panam kun ka Ave Maria. Ave Maria, labing
salagi panam kun ka Ave Maria. Pagampo palihog manglihod. Putli uyamot nga Birhen Birhen Maria, Maria, hinigugma namong inahan, nakaila kami sa among pagkamasalaypon, busa midangop kami kanimo, kay ikaw ang among makagagahom nga mananabang. Ayaw kawa nga ang among pagampo, kutob karon nga nagasaad na kami sa nagdibusyon kani, ug pagsunod sa imong mga bertudes. Hatagi kami sa imong santos nga grasya, aron makaila kami sa among mga sala. Biyaan na namo ug talikdan ang mga daotang pamatasan, ug mag-alagad na kami sa imong mahigugmaong anak, ug niining mga pagpanghupaw sa among kasing-kasing, nga among ipahinungod sa imong matamis nga ngalan. Paghalad sa letra diha sa pulong nga Maria, palihog manglingkod. Paghalad sa letra nga Ma, maaghop uyamot nga inahan sa Dios ug inahan usab namo. Hinumdumi nga kaming mga alaot nga kaliwat ni Adan, imong gipanganak sa tiilan sa krus. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Umulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karuno sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga A, anak nga pinalangga sa Dios Amahan, pangayowa ang Dios no niyang kaluoy, ug hatagi ang among mga mata sa mga mapait nga luha, aron among madangat ang pasaylo sa among mga sala. Himay Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sana kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karuno sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga Ra, Rayna sa langit ug yuta, panalipdi kami sa tanang mga katalagman sa kalibutan, ug luwasa kaming nagpasidungog kanimo, ug sa gahom sa among mga mabangis nga kaaway. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya.
siya ang Ginoong Diyos anani imo bulahan ka sa mga babay tanan o bulahan man ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karuno sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga I. Ikaw, Ikaw putli putli nga nga esposa sa Diyos, Diyos, nga nga Espiritu Santo. Idangat kami sa imong Diyos nung esposo, sa usa ka mainit nga gugma, ug sa mga grasya nga kinahanglanon sa kaayuhan sa among mga kalag. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Pinoong Diyos kanimo. Ubulahan ka sa mga babay ubulahan manusabang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami magsasala, karuno sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga A. Alagad Lagad nga pinalabi sa Diyos, hatagi kaming mga makasasala, sa imong langit nung panabang, ug tambungi kaming nagadaig kanimo, sa makalilisa nga oras sa among pagtinga. Maghimbaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos andaan
palihog mangluhod. Paglahalad sa bulak nga espirituhanon kang Maria. O Maria, matahong nga tanaman, nga nagapalimyon ka sa kahumot sa imong mga bertudes. Nagahapa kami sa imong mga tiil, ug nagahalad sa bulak nga espirituhanon niining adlaw. Aron among itanom sa imong Dios nong grasya, aron moturok, mabuhi ug motubo sa among kalag, ang imong langit nong kaluoy, ug inahanong gugma, ug mamunga sa maayong mga buhat, ug sa katapusan, mahiagom kaming tanan, sa mga kalipay sa langit, uban kami mo. Amen. Litania sa mahal nga Birhen Maria. Maria, ang batanong dalaga sa Nazareth. Ablihi kami aron pagdawat sa Ginoo. Maria, ang sinayuran ni Jesus. Himua kaming magmakanunayon. Maria, ang mipanaw sa Bethlehem. Ubani kami sa among paglakaw. Maria, inahan ni Jesus. Ianak siya dinhi sulod kanamo. Palihog manglingkod. Paghalad sa mga bulak uban sa simbolo nga Birhen Maria tinubdan sa kinaadman. Holy Mary, now we crown you honored Queen of all the earth. Double Virgin, may our tribute with your love and gain us grace. Ora pro nobis. Amen. Ora pro nobis. Amen. Palihog manglunghod. Pagampo. O Birhen Maria, natukad mo ang kinaadman sa Dios. Pinaagi sa imong pagdawat sa iyang tanyag. Napili mo ang labing maalamon nga bahin sa pag-alagad sa Dios. Si San Isidro Labrador, nakasundog sa imong pagkamakiinaadman. Palabihon ug unahon gayud ang Dios ug ang iyang gingharian. Sa dili patagdon kining kalibutan. Tabangi kaming tanan sa pagbuhat sa among mga gumbuluhaton uban kinaadman nga Dios nun. Birhen Maria, tinubdan sa kinaadman. Iampo mo kami. Birhen Maria, tinubdan sa kinaadman. Iampo mo kami. Birhen Maria, tinubdan sa kinaadman. Iampo mo kami. Palihog manglinya ang tanan. Mga kaigsunan nga tanan, dadalhin niyo ang kabulakan sa kang Maria nga tilahan, kay siya maoy atong inahan. Mga kaigsunan nga tanan, dadalhin niyo ang kabulakan sa kang Maria nga tilahan, kay siya maoy atong inahan. Siya maoy atong inahan.
Palihog mangluhod. Litania. Maria nakaplagan sa mga taong maalamon uban ni Jesus. Hayagi ang among salabutan sa pagpangita kaniya. Maria nakaplagan sa mga magbalantay sa karnero uban ni Jesus ug Jose. Himo ang buhi ang handumanan sa tanang mga butang nga gihimo sa Dios dinhi kanamo. Maria nga didto sa templo. Tului kami sa pagpamalandong sa mga pulong sa Dios dinhi sulod sa among kasing-kasing. Maria nga nangita kang Jesus. Tiguna kami sa pagpangita sa iyang nawong. O Birhen sa mga pula, ikaw ang among halaran. Ning bulan sa maayo, ikaw ang among dalampang. Luwasa kami, Senyora, sa among mga kalisdanan. Kami ang mga anak mo, nga dinhi nag-ampahan. Kami ang mga anak mo, nga mga binuyagan. Maria ang nakakaplag kang Jesus dito sa templo. Tada kami ngadto kaniya diha sa simbahan. Maria ang dinapit dito sa kana. Tabangi kami sa pagbuhat bisan unsay gisugo ni Jesus kanamo. Maria kansang sabakan na namkon kang Jesus. Papamatia kami sa pulong sa Dios aron tumano namo kini. Maria nga dito sa daplin sa bagang panon sa katawhan. Damdagi kami aron makaambit sa iyang misyon. Nga Berhen, sa langit pinangga, dawata ang halat, ning imong mga alhat. Uban kanila, among pangayoon, ang mahal mo, Senyora, nga bendisyon. Palihog mangluhod. Maria nga dito sa tiilan sa krus. Himo agayod kami nga magmaligunay sa usag-usa. Maria nga gihatag ngadto sa iyang gimahal nga tinun-an. Pagpakainahan kanamo, Maria inahan sa Ginoo. papalipaya ang among mga kasing-kasing diha kaniya. Maria inahan sa simbahan. Hugpunga kami aron pagpaabot ug pagampo alang sa gingharian. Maria ang babae nga gipadayag una sa ebanghelyo. Paambita kami sa grasya nga among ikinahanglan matag adlaw. Maria inahan sa tanang kanasuran. Panalipdi kami sa tanang katalagman sa lawas ug kalag. Maria inahan sa kaputli. Tabangi kami nga maputli sa huna-huna, pulong ug sa buhat. Mahal namo nga inahang langitnon, Berhen Maria, tigpatiwala sa tanang grasya. Dawata ang among pagpasidungog kanimo ug dadangadto sa Dios. Palihog manindog, paghalad sa mga bulak. Aniya nga Senyora, ang kabus
bisan kulang sa kanya. Hinunua Senyora, imo silang dawaton, ug imong ipakita sa Diyos nun mong anak. Aniya na Senyora, ang kabus na mong gasa, ayawin taon ni sa likway, bisan kulang sa kanya. Hinunua Senyora, imo silang dawaton, ug imong ipakita sa Diyos nun mong anak. Mga kita nga tanan sa mga bulak ng dala, ihalata kang Maria, kay maoy atong ilahan. Mga kita nga tanan sa mga bulak magdala, ihalata kang Maria, kay maoy atong inahan. Anya nga Senyora, ang imo ulipon, ni ang mata mo lingia, inubos mo masarap. Kining bulak among dala, pinupos sa mong tanaman, binubuan sa imong grasya, ipagkamahal na among tanan. Mga kita nga tanan sa mga bulak nga dala, ihalata kang Maria, kay maoy atong inahan. Mga kita nga tanan sa mga bulak magdala, ihalata kang Maria, kay maoy atong inahan. Ihalata kang Maria, kay maoy atong inahan. Atong pasalamaton ang mga sponsors karong adlaw. Mayo 15, 2020 adlaw Bernes, mao ang PAC and BA nga gipanguluhan ni Ray Flores. Ang sponsors ug mga adlaw Mayo 16, 2020 adlaw Sabado, mao ang LGU Employees and RHU nga gipanguluhan ni Mayor Janet Garcia. Palihog Manindog, Regina Chele. Pangulo, Reyna sa langit, maglipay ka, Aleluya. Kay siya nga takos imong gidala, Aleluya. Nabanhaw sumala siyang giingon, Aleluya. Iampo mo kami sa Dios, Aleluya. Maglipay ug magsadya ka, O Berhen Maria, Aleluya. Kay sa pagkatinuod na banhaw ang Ginoo, Aleluya. Magampo kita, O O Dios, Dios, nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak, nga si Hesukristo among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan. Itugot na ngamuyo kami, nga tungod sa iyang inahan, ang Berhen Maria, makaangkon kami sa kalipay sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Kitang tanan, himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen.
Ave Regina, Pater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve, a ti clamamus, exoles felieve, a ti suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrima vale. Ia ego advocata nostra, illustus misericordis oculus ad nos converte, et Jesum benedictum fructum ventris tui, nobis sposo, exilium ostende, o clemens, o pia, o clemens, o pia, o dulcis, Virgo Maria. Ora pro nobis Santa Dei Genitrix. O dignificiamur promissionibus Christi. Dios reina sa langit, biton nga musika, at Diyos sinahandalay ko. Adiós, adiós, adiós. Adiós, reina sa langit, biton nga musika, adiós, sinahandalay ko. Adiós, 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 adiós. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen.